Time check. It's 35 minutes after 8 o'clock in the morning. And that time check was being brought to us by University of Cebu Freedom Board. Sa kalagitnaan ng pandemya, mga tao'y walang magawa sa tahanan nila na tila ba inaalala ang mga hindi makakalimutang pangyayari sa buhay na pilit binabalik ang masalimuot na napagdaanan. Ngunit narito ang UCFB, handang ibahagi ang kwento mo. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ako di ay si CK ug nagpuyo somewhere dinhi sa Mindanao. 33 anyos ug usa ka seafarer sa maong cruise ship. Pero karon naara ko sa among balay tungod sa COVID. Na ako'y manghod nga lalaki nga nila nato siya CJ ug 5 years ang among age gap. Na siya'y uyab nga si May nga half French ug same age ra ni sila. Anak ko og medyo adunahan kay naamay maayong work ang among ginikanan. Galibog jud ko ug unsaon nga nako pagstorya. Pasensya na lamang jud. Lately lang sad ko gabasa diri nga page ug maihapasad ang akong nabasa. Pag-college na ako, sa Cebu ko gaskwela, pero dili sa UC, and took up 4-year course while ako manghod was in his grade school pa dito sa among lugar. Magulian lang ko sa among province if na ay pila ka days nga walay klase, like sim break. Di gani kay kung makauliig na ay birthday sa mua, kay mataymingan man pod nga na ay klase. At first la ay kay nabaguhan ko sa environment, but time passes by, nakauyab kog nursing student. Second year ko, while siya first year. It took up a year, usa pa namo na pahibalo ang among mga parents. Thankfully, both sides gidawat me. Fast forward on our first anniversary sa ila minanuroy somewhere in Leyte. Second anniversary sa among lugar na sad, and this time, si CJ kay third year high school na, ug naa na sa uyab ug mao to si May. Okay raman sad sa akong parents nga sayo nag-uyab-uyab si CJ, basta kay know their limitations lang daw. Fast forward in the mid of the year 2008. This time, nag-work namin ni GF sa Manila ug mo 5 years na sad unta ang among relasyon. Pero iya raman giusik-usikan kay nangita man siya lain. Sakit sa akong part kay siya gud ako first GF unya giing-ato ra ko niya. Sila ni CJ ug May going strong ra gihapon. Panagsara kaayo nako ni sila makita kay og mauli ko sa among lugar. Wala man sad sila kay gieskwela pa og college sa Cebu. Fast forward early 2011, nag-start na ko og work sa usa ka cruise ship og totally healed na sa past breakup na ko. Pero wala pa pugoy plano nga manguyab na sad. Pero og naay mo abot, open na sad ko. Pero aniya pod ba naabot pero kadali ra. After sa breakup, ako lang sa gipahulay ang akong heart ug nag-enjoy na lang ko ug suroy-suroy sa bisag asa nga countries nga among madungguan. Para sa nais mag-share ng story o confession, just email ucfbconfession@gmail.com. Don't forget to subscribe our YouTube channel and also please like and follow by Gamay Facebook page. JC Navasilia po from Lanao del Norte. God bless po sa iyo, sir.